Magamputang mga kaiksunan, ningtak na karon sa kagabion, magsugod sa gami sa pag-uting kais kamatuoran. O Diyos, tagay kami dugang kaalam, o kadasig sa pagpamati niini. Aron niya mabatnan ng kamatuoran, niya gikan gayod sa balaan niya kasulatan. Salamat o Diyos sa pagtubag, pasailua kami sa among mga sala sa ngalan ni Ginoo. Amen. Bino magkaigsunan na ato pasalamatan ang atong tanan nga mga listeners, ang atong nga mga viewers. Garon ba ito pang GC Bootleg, bro? Wala bang debate? Sa pagkakaroon wala pa, no? Pero mga Domingo na nasa debate, ya, sunod-sunod na ni, no? Na yung mga debate, mga kaigsunan. Okay, si El Deponso Cobel, matupad niya mayang gabi, Brad Jerry. Mayang gabi sa tanan. Sa tanan, gayon. Nato nga mga kapaglaom, mga kaigsuonan. Tanan to mga sponsor, si Ma'am Maria, Ma'am Lini, o si Ma'am Alma, sa tanan nato nga mga muabutay po nga mga sponsor. Kaysa to'y gusto nga mga sponsor, magapalit lang ta o purple corn coffee. O atong nga pasalamatan ang tanan nga ni palit sa atong purple corn coffee, mga kapaglaom. Sila ni El Deponso Cubil, Alaba PG, og Brother Shu, og Jewel Win Pilson, Ma'am Abing, okay, sa og si Tata nga Elder Tata diya sa Del Carmen, og uban pa mga kaigsunan, no? Ubay-ubay ang naka sila ni Brother kung pare Sildo nakakuha gyapon sa atong purple corn coffee. Og usab mga kapaglaom sa tanan gayod nga diya sa Bukidnon, no? Atong mga kaigsuonan diya sa Bukidnon. Kumusta ka mo og maayong gabi kanatong nga tanan. Karon mga higala, atong tunan ang unang porsyon mahitungod sa gitawag og ang tao nagkinanglan og kaluwasan. Tinuod yun na mga kapaglaom, no? Ang tao nagkinanglan yun og kaluwasan karong panahona. Brad Jerry, shout out ko from Gitagom, Misamis Oriental Church. Ay, kumusta man diyang atong Misamis Oriental ya? Murag dapit man si Ngoog siguro mga kapaglaom, no? Mo ba na, Brad, in Palina? Kanang Misamis Oriental, Misamis Oriental, murag hinguog na, no? Padong sa Cagayan? Mom siguro na from Gitagom Misamis Oriental Church. Okay. Kumusta ko dia? I-regards ko sa nan dia sa ato nga mga kaigsuonan dia sa Gitagom. Bueno, padayon ta diri mga kaigsuonan. Ang tao higala nanginahanglan siya og kining kaluwasan, no? Kaluwasan. Ang tao nang hinanlan og kaluwasan, ang kaluwasan mao ang pagluwas sa tao gikan sa kalisud sa sala. Ang pagkuha gikan sa sala og sa walay katapusan nga kamatayon. Pinaagi sa pagtabon ni Ginoong Hesus, ang kaluwasan mao ang gikinahanglan sa matag kasing-kasing sa tao. Sanglit nakasala man ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Sumala sa Roma, sa iyang kapitulo 3, versikulo 23. Mga na mga kaigsunan. Napay, okay. Karon na mga lima kapangutana. Sa unsa nga kaluwasan nga mahimo? Number one. Number two, unsa ang kahimtang sa tao? Number three, mahimo ba sa tao ang pag-usab sa iyang kahimtang? Number three,
mahimo ba sa tao ang pag-usab sa iyang kahimtang? Number 4, unsa man ang gikinanglan sa tao sa iyang pagpangita sa kaluwasan? Number 5, sa gangkinsa nga si Kristo mao ang tumuran sa kaluwasan. Okay. Kining lima kapangutan na mga kapaglaom ato ning tubagon, mga igana. Oh. Ato ning tubagon. Okay. Okay ra brad, sige hapon. Okay, salamat kayo. Ana gyud da sige ta. Oh. Kay ug di ta magpagamit sa Ginoo kapag lang gamiton matas kaaway. Mo na paggamit ta sa Ginoo. Oh. Karon atong tubagon ang unang pangutana. Sa unsa nga ang kaluwasan mahimo? Ato kanang mabasa sa duha ka mga bersikulo, mga kapaglaom, sa buhat sa iyang kapitulo 4, bersikulo 10, dayon na 12. Oh. Ang ikaduha, Mateo 1:21. Mato padre atong basahon. Kinahanglan mahibaluan ninyong tanan, unsaman, ang tanang katawhan sa Israel nga pinaagi sa ngalan ni Jesucristo nga nasarit nun, nga inyong gilansang sa krus, nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Pinaagi kaniya kining tawhana nagatindog gamaayo na karon sa inyong atubangan. Ug walay kaluwasan pinaagi kan bisan kinsa pangalain. Kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Sa to pang pangutana sa unsa nga kaluwasan? Pinaagi ni Jesucristo, mga kapaglaom. Abi wala namong gilain sa landong ilalom sa yuta, mga kaigsunan. Ilalom sa langit. Wala na ilain nga kapasayloan sa sala. Wala na ilain nga kaluwasan gawas in the name of Jesus Christ. Daghan nagsulay, mga kapaglaom. Daghan kayo nagsulay. Nga mugawap, magpagawa silag yawa. Nagahimo silag mga milagro. Nagahimo silag mga kaayuhan sa mga masakiton. Apan matod pa ni Ginoong Hesus, wala ko kamo igkaila. Sa unsa nga paagi, wa man mailhan, wa man maluwas ang tao. Atras lang gagamay. Mateo City 21. Dili ang tanan nagaingon kanako Ginoo-Ginoo makasulod sa langit. Daghan kaayo ang mga tao nga nagtawag sa Ginoo apan dili tanan nagtawag sa Ginoo malangit. Kinsa ra man kadtulang nagatuman sa kabubuton sa amahan. Maog yun na kapag laom, ang pinakamamaayong buhaton, ang pagtuman sa kabubuton sa man. Kaya nga mutuman ka sa kabubuton sa man, nakita ka niya, interesado ka sa kaluwasan, dili kay ang imong kaluwasan, lingkuron lang mga kapag laom. Ang imong kaluwasan, igo ka lang nga mituo, igo ka lang nga basta-basta lang nga mituo ka. Pwede na ba na? Nga, oh, nito ako ng Ginisos, pero wala makita sa imong kinabuhi. Wala makita sa imong kinabuhi ang pagkabag-o sa adiha kang Kristo. Ato pa sa 2 Corinto 5:17, ang mga daang mga butang nagpangagi na, apan ang bag-ong butang, niabot na ang bag-ong kinabuhi, mga kapaglaom. Pag-usama na, sige tagpa si Atab, nga ang among reliyon, gitukod ni Kristo. Ang problema, nagbag-o ka ba sa kinabuhi? Sige lang kagpasiatab nga ang ako, nasulat nyo din sa history. Ha? Jesus Christ is founder of Roman Catholic. Pero dili na mo'y basihanan sa imong kaluwasan kapag laom. Kay ang imong kaluwasan, nagdipindin as imong binuhatan. Na kay pagtuo. Pero ang pangutana, nakahinulsol ka ba? Ang pangutana, nakita ba si Kristo sa imong kinabuhi? Ang pangutana, manghihatagon ka ba? Ang pangutana, nakatigong ka bang bahandi sa langit? Wala kay natigong. Nga naman, kuwang sa simbisyo, mga kaigsunan. Kabag ka kung sa'yo pagtigong? Nana, mabasa sa Mateo 25:31-33 santod sa unahan. Kinala mo, tabang ta sa atong isig kataw. Ang mga walay sinina, tagaag sinina, ang walay pagkaon, tagaag pagkaon. Ang ipanggutom, ang ipanguhaw, paimnon. Ang nga preso duawon, ang nga hospital duawon. Wala mga kapaglaom, pang duawon og kana nahimo nga
bahandi dito sa langit. O kanang bahandi, maunay usang at tigumo na to. Kasi pagbalik sa Ginoo, ma-withdraw tana. Ang ihatag sa Ginoo, sumala sa itong binuhatan, pinadayag 22:14. Ang ihatag sa Ginoo, 22:10. Ang ihatag sa Ginoo, iregalo niya ang kinabuhi nga walay katapusan. O kining kinabuhi nga walay katapusan kapag laom, maunay giapas na to karun. Kay wala na na, ma-out na na mga higala ang tulo ka pipa. Mahaw paniod to panihapon, ma-out na na siya. Kanang mga tinguha sa kalibutan, nga dilit na to magkabot, mahanaw, mawala na na. Apan kanang kinabuhi nga naa, kinabuhi nga walay katapusan, wala na mga balatian, maunay atong pangandoy. No, munay atong pangandoy mga kaigsuonan. Karon igala minaw ta og awit, awit nga naguluhan ato sa ning ako na nangandoy ko og langit, nangandoy ko sa bahandi sa langit. Kanunay nato ning gipatukar mga kapaglaom, no. Nindot ni siya mga higala. Nindot ni siya ba? Ato ning atagaag pagtagad mga kaigsuonan. Okay. Nangandoy ko og bahandi. Okay, nindot ni mga kaigsuonan. Atong patalinghugan mga igala ha. Oh. Okay. Ni ana. Okay, thank you very much. Nindot kayo mga kaigsuna, no? Ah, nindot kayo.
Okay, na nata sa ikaduang pangutana. Ang ikaduhang pangutana, unsa ang kahintang sa tao? Oh. Karon unsa man kahintang sa tao? Salmo 51:5. Salmo 51:5. Ato taga agpagtagad kapag laom. Og Isaias 48:8. Siya natao sa sala, Isaiah 51:5. Ikaduha, ang iyang pagpanabot, gingit-ngitan. Muli kahintang sa tao, Epeso 4:18. Ikatulo, ang iyang kasing-kasing na puno sa kadautan, Jeremias 17:9. Ikaupat, siya patay sa espirituhanon, Epeso 2:1. Mo ni mga kapaglaom nga atong hanibawan nga ang kahintang sa tao karon mao na nga ang uban dili makasabot sa kasulatan bisan pag nga matud pa nila tuldahan sa agtang ang uban na walihan sa agtang pero dili sila makasabot mga higala ngano man number 1 siya natao sa sala gikinanglan mga higala nga gikinanglan ang Espiritu Santo aron sa pagbanhaw diya sa kadasig aron na masabtan ang kining gitawag nato og kamatuoran mga kaigsoonan no kamatuoran unya ikaduha ang iyang pagpanabot gingit-ngitan Epeso 4:18 dili makapasok ang pulong sa Ginoo og morning usa mga kapaglaom nga gisaway sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo nakasaway sa mga Hintil. Nga unahuna sa mga Hudiyo nga ang Hintil mga igala usag ka tawo nga hugawan. Bisag unsay kaunon. Usag ka tawo nga limbungan naa nagpuyo sa kangitngit. Maunay usag nga makakita sila og Hintil kapag lao mulihay. Mulikay sila mga kaigsoonan. Nagtanaw karon si Nicole Cubil. Oh, stay safe. Okay, why problema? Safety good sa kanunay, no? Tanan, mga kaigsoonan. Naidaghan nagtanaw sa ato, pero ang atong gipangbasa, kinilang nag-ratings, mga kaigsoonan. Kinilang nag-kuminto. Kini nga, naghatag og mga message atong pambasahon. Kaya, ang atong gigamit, mga kaigsoonan, ato studio, laptop na, computer. Muna nga dili na makita tong igo lang nagtanaw pero wala mag-comments gid mga kaigsoonan no. Ngano unsay kahimtang sa tao? Number 1 gingit-ngitan siya. Ana tao siya sa sala. Number 2 dili ang iyang pagpanabot gingit-ngitan. Number 3 ang iyang kasing-kasing napuno sa kadautan. Number 4 siya patay sa espirituhanon. Ato pa, kung panahon na sa pagsimba, panahon na sa pagtuos Biblia, dili na sila ganahan, dili na sila mulihok, dili na sila maminaw, kay sila gipakisama na mga kapaglaom sa patay. Kung patay mga kaigsoonan, muna ng panahon na nga, dili sila nimo mahatagan og saktong pagpanabot, kaya ang ilang pagpanabot kapaglaom, gingit-ngitan. Wala na sila sakto nga pagsunod tungod kay nataw sila sa kasalanan. But pasabot, walay nakahatag nilag pahimangno, walay nakahatag kanila o gagining pagbasidaan. Naglambigit sila sa kangit-ngit higala. Nga nagtuo sila nga kanang kangit-ngit nga ilang giagian, kahayag ka na. Muna'y usa kadako nga kanang peligro. Nga wa ka may balong ang imong gilakwan kangit-ngit. Apan ang imong pagtuo kapag laom kahayag. Mao ni usa nga dangerous. Unsa man ang kahayag? Ha? Unsa man ang kahayag mga igsoon? Epeso 5:19. Ang mingon sa 18, you are the child of light.
unsa man ang light? Light is good and the righteousness. Unsa day ang kahayag? Pagkamayo ug pagkamatarong. Nan kon ang usa ka tawo kapag laom nagkinabuhing tarong sa kalibutan, madmudan ag kanang iyang kahayag. Maayo siya nga pagkatao, manggihatagon siya kay kanang maayo broad mana. Sa lalo pagsulti, maayo siya mutagad, maayo siya may kinaiya sa pagkamanggihatagon, matinagdanon, kanang nga pulong nga good mga kaigsunan, mao kana ang gitawag o kahayag. Kumusta man mga kapaglaom? Aduna ba kakitay kahayag sa atong silingan? Aduna ba kakitay kahayag sa atong igsuon? Naa ba kitay kahayag sa atong pamilya? Naa ba kitay kahayag sa atong sosyedad? Muna'y usa nga tubagunon mga kapaglaom. Tubagunon na siya. No? Tubagun, gina. Tubagun, gina mga kaigsuonan. Muna'y usa diha nga angay gayod mga higala nga tubagon. Kay kun dili nato na patagaag pagtagad mga higala. Ah, wala tay mahimo mga kaigsunan. Wala tay mahimo niana. Ngano man wala nimo tagae og pagtagad mga higala. Unay usa ka makasusubo kaayo mga kaigsunan. Daghan kaayong mga tao mga kaigsunan nga gustog langit, pero wala sila kahibalo unsay paagi nga malangit ang tao. No? The man needs salvation. Karong panahon na kapag laong, gikinanglan na to ang kaluwasan sa Ginoo. Ang kaluwasan, lingkuron ba? Dili. Kinanglan niya buhat kag tarong, buhat kag maayo, tungod sa imong kaluwasan. Kay ang timailan sa kaluwasan, matarong ka, maayong tao ka, mauna siya ay pag-ila sinyalis nga naa ka sa kaluwasan. Pero ang pangutana, butsukoy ka nga pagkatao, isnabiro ka nga klasis pagkatao, tambalas, ang sana yung ba na ng ubang termino, tambaluslos nga pagkatao, ang sapa na, makadumdum lang ko ba sa mga pinulungan na gani nga mga bad nga pinulungan, mga kaigsunan, na ako'y madumduman nga magwawali, baka namin yung gago ka! Oh, wala na ba taon atong igsoo, no? Murag ni panaw na mga higala. Pero sige lang, di man takahukom ana og unsay mga buhaton, mga kaigsoonan sa Ginoo kay iya man ang kaluwasan dili man ato. No? Okay nang padayon diri mga kaigsoonan. Oh, ipalihok kog share ninyo wis sa atong video para daghan kayo makakita ini mga igsoon. No, i-share ninyo undi kung wala pa mo maka-subscribe, pag-uting kayo sa kamatang, subscribe mo. Oh. Mora ganyan akong hangyo ninyo, mga kaigsunan. Brother Abunjo Edpalina, oh. Nicole Kubil, palihog ko og subscribe sa atong YouTube channel. Pag-uting kayo sa kamaturan, ang usa, tungkol sa kadaghan sa video, mga kaigsunan. Ito ang isa, una to, Jerry Laig, pangitaon ni mo, unya, subscribe mo. Okay? Para nga madagandaghan po ng atong subscriber. O, ang mo sponsor, dili na kamo, igo lang mong nag-abag mga kapaglaom sa atong YouTube channel, unya. Ang muhatag ng mga tabang buhat, buhat sa Ginoo, ang YouTube na mga kaigsunan. At least, mamonetize, tama abutag 1,000, mas maayo nga mulabaw pa ni anak mga kapaglaom, no? Mulabaw pa ni anak. Okay. Ato ning i-share mga kaigsuna, no? Okay, i-share tani. Okay, padayon ta diri mga kaigsunan. Ato din nga abi-abi si Sir nga Jonathan. Sir Jonathan Dandoy. Mayong gabi ni mo diya, Sir. Sir Julan. O sa tanan na to nga mga sponsor, makaigsunan sila. Sir Dario.
og uban pa, no? Mayong gabi kanatong tanan mga kapaglaom. Okay nang padayon tas ikatulong pangutana. Mahimo ba sa tao pag-usab sa iyang kahintang? Uy, kaya ang kahintang sa tao, unsa ganito kahintang sa tao, natao siya sa kasalanan. Ikaduha, ang iyang pagpanabot, gingit-ngitan, dili na siya makasabot. Gingit-ngitan. Ikatulo, ang iyang kasing-kasing na puno sa kadautan. Ikaupat, siya patay sa espiritu nun. Dili siya pwede nga mabuhi sa kamatuoran kung dili siya banhaon sa Diyos ang iyang pagkapatay sa espirituhanon. Unsa may buhaton na to, Brajiri, nga mabuhi ni siya. Ha? Minusulan na to ang atong mga sala. Sa diyan nga minusulan itong mga sala, dayon, bautismo. Kaya ang bautismo muna ay pagpabako diha sa kinabuhi. O ang atong kalibutan nga kinabuhi, patay o gilubong sa tubig. O paghawas mo sa tubig, usa na siya sa kabag-o sa imong kinabuhi. Mauna nang masabtan na nimo ang tanan nga mga pulong sa Diyos tungod kay ikaw aduna nay pagkabag-o mga kapaglaom. Karon sa may mahimo sa tao pag-usab sa iyang kahimtang. Natay tulo ka teksto kapaglaom, Jeremias 13:23 o Roma 6:23 o Roma 3:19-20. Mato padre, mato pa Jeremias, makailis ba ang Eptuhanon sa kaitom sa iyang panit? Kung makailis ba ang leopardo sa iyang mga kabang? Nan makabuhat ba usab kamo og maayong anaanad naman mo sa pagbuhat og daotan? Mauna siya mga kaigsoonan. Dili ka pwede nga daotan ka pagkatawa na kaabagi sa Espiritu Santo. Dili gig ka kasabot. Dili ta makasabot sa pulong sa Diyos kung ang usa ka tawo wala pa siya mabanhaw diya sa espirituhanon. Ang pagkabanhaw sa espirituhanon higala, gikan sa atong pagkapatay sa espirituhanon, mao ang bautismo. Mao ang bautismo. Ngano man, tibuok pagkamatarong na mga kaigsunan. No? Tibuok pagkamatarong. Okay, matod pa ni Sir Nestor, maayong gabi kanatong tanan ug kang Brother Jerry, God bless always. Thank you very much, sir. Usa sa atong mga maestro, mga kaigsunan, nga kugisab, nga maghatag og mensahe o mudipin sa pod sa kamatuoran. Muna yung nakanindot niya, na apaka sa gobyerno, na apukas gobyernos Ginoo. Muna yung pagkaayahay. Debate sila kagabi, pros na sa Dix. Sila ni Sir Luther o si Sir Nestor. Muna yung kita na to mga kaigsunan sa kaprofesyonal, na po'y uban nga gusto debate, pero ang debate, dili gusto nila. Muna gingon nga, ganahan kong kanta, pero ang kanta, dili ganahan sa ako. But pasabot, akong gimin makaigsunan, maayo ka mo lecture, ang problema, di kakabalo mo debate. Kung dili kakabalo mo debate, muna na akong problema. Kay dili nakakabalo manubag, dili nakakabalo kung saon ni mo. Gano man, dili ni mo na siya, talent ang debit. Kung dili ni mo talent ang debit, muabot yun ang panahon niya, maluya ka nga naman, magsigi na magkagkapildi mga kaigsunan. O, babasa sa dato, higala sa Roma 6:23, magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mo dagaya ang grasya? Di palayo ka na. Nga naman, ang kinabuhi mga kaigsunan, walay bayad. Pero ang kamatayon, ang bayad sa sala, kamatayon. Muna unsaon man mga kaigsunan, ang buhaton mga higala, muduol ta sa Ginoo. Piso 4:13. Walay butang nga dili mahimo sa Diyos. Walay butang nga dili mahimo ni Kristo. Mahimo na ang pagbag-o sa imong kinabuhi, mga kaigsunan. Duol lang taniya. Muhatag taniya og husay. Atong isulti kaniya ang tanan nato nga mga kalapasan. Ang tanan nato nga mga nakapaluya sa ato. Tanan nato mga gubunhap sa kinabuhi. Muna, mahimo ba sa tao ang pag-usab siyang kahimtang? Yes, kuna si Kristo. Ikaw pat, unsa man ang gikinanglan sa tao sa iyang pagpangita sa kaluwasan? Amo na ni siya, ang tao nang hinanglan yung kaluwasan. Number 1, ang balaang kasulatan mutudlo
gikan pa ka sa gamay hantod nga mudako ka hantong mahamtong ka. Mo na importante nga ang kaluwasan imo nang mahibaluan magkaigsoon pinagi sa balaang kasulatan. 2 Timoteo 3:15-16. Number 2. Pagtan-aw ngadto sa Dios, Isaiah 45:22. Kung mag-alagad ka Ginoo, kung gusto kag masiguro ang imong kaluwasan, tutok ka sa Ginoo. Tutok ka ni Jesucristo. Tutok ka sa Dios. Na di ba ta katutok sa Dios? Katong nagpakatao sa Ginoo Jesucristo. Ato siyang tutukan. Ibrahanon na siyang kapitulo 12, versikulo 2, siyang atong tutukan. Number 3, ang pagtuo sa maing balita ni Kristo. Roma 1:16. Ang pinaka-importante, mutuo ta sa gisulti sa mga sinulat sa mga apostoles, mutuo ta sa iyang pulong ni Jesucristo. Ika-upat, ang pagtanaw sa pagbalik ni Kristo, Romanon 9:28. Ito pa, dakong kalauman na ito mga kaigsunan. Si Kristo ragyon ang atong tanawon. Kung si Kristo ang atong tanawon, mga kapaglaom, sigurado ang imo nga kaluwasan. Mabasa ka na, mga kaigsunan, sa Roma 12:1 o Roma 12:1, ihalad nato ang atong kinabuhi kang Kristo. Mao nay pinakanindot mga kaigsunan. Wala nay mahitabo ka nato ngano man Roma 8:1, wala nay moabot kanimong katalagman kung naa si Kristo sa imong kinabuhi. Munang ikaapat nga pangutana, unsa man ang ginanglan sa tao sa iyang pagpangita sa kaluwasan? Number 1 yod, balaang kasulatan. Number 2, mao ang pagtan-aw ngadto sa Dios. Isaiah 45:22. Number 3, ang pagtuo sa maing balita diya ni Kristo. Number 3, pagtanaw sa pagbalik ni Kristo. Katapusang pagutana. Sa kang kinsa nga si Kristo maong tuburan sa kaluwasan, si kinsa man. Hebrewanon 5:9. Paligog, take note mga kapaglaom. So may gingon. Og sa nahimo siyang hingpit, siya nahimong tuburan sa dayong kaluwasan alang sa tanan nagasugot kaniya. Ato pa magiging sunan na si Ginoong Jesucristo maoy tag-iya sa kaluwasan. Siya ang yawi sa kinabuhi. Siya ang yawi sa kamatayon. Ang tanan anaan ni Kristo. Muna nga matod pa dire sa Hebrewanon 5:9 nga sa nahimo siyang hingpit, siya nahimong tuburan sa dayong kaluwasan. Tuburan. Sabi ng tuburan, no? Nindot yung tuburan. Magkaisunan, walay pagka... Walay pagkahubas ang tuburan. Okay, nagtanaw karon si Jerome Sabang Suson. Maing gabi, Brother. O sa tanan nga mga kaigsuunan nga namina, watching from Patinay, Prosperidad, Agusan del Sur. God bless sa tanan. Ilabi na kanimo, Brother. Thank you very much, Jerome. No, in regards ko diya sa Prosperidad. Prosperidad Agusan del Sur. Nagakanap-kanaw na i-share ni palihog Jerome. Kapag laong Jerome, i-share ni ang wali. Unya mag-subscribe, buka, like, and subscribe, share. Puni mo ang atong YouTube channel, ang Paguting Kay Skamaturan o Jerry Lain. Okay, makiksunan, natural na ibawaan niya, wala laing kaluwasan gawas ni Ginoong Jesucristo. Tinood higala kita ng hinanlag kaluwasan, ang tanan ng hinanlag kaluwasan. Walay lain nga pangalan nga landong ni ini nga langit, mao ang yuta. Walay lain nga ngalan nga ngalan sa tanang ngalan, gawas ni Ginoong Jesucristo. Dahil pangutan ng mga exos, yes, waday. Yes, waday. Dili din na. Mora man kay ang Yeshua, Jesus is the way of Yeshua. Maura na mga exonan. Ayaw na ninyo i-dibdib na ninyo nga pangalan ni Ginoong Kristo, mga kapaglaom. Tanang pinulungan iya sa Diyos. Wala, di nalantaan ang awi, muna amo original niya kagwanta ka, puros original ang imong isinultihan, di ka kagwanta. Nga naman, dili man atong pinulungan. Okay, Mary Joy Trasuna, watching you from San Luis Agusan del Sur. Brad Jerry, God bless to your program. Thank you very much, Mary Joy. Kaya si Sister Mary Joy, mga kaigsunan, wala na siya paglubad, higala, mamati gini siya. Maminaw gini siya kanunay.
mga kaigsoon. Aritas pamalandong. Maangko nato ang kaluwasan gabaglaong pinagi sa pagtuo ni Kristo. Busa sa tanang panahon, siya arang makaluwas sa mga muduol sa Diyos pinagi kaniya. Sanglit buhi man siya sa kanunay, aron sa pagpangamuyo alang kanila. Ibruhano na City 25, oiga sa Judas 24. Nagasulti siya kapaglaom kanato, nga siya mao'y gahum sa pagbantay kanato. No? Nga dili mga hulog ang kaluwasan, walay bayad, o sa kinisa kapanalangin, nga gikan sa Diyos kapaglaom. Iyan ni Hiuba ang kaluwasan, ang imong panalangin, anaa sa ibabaw sa imong katawhan. Salmo 3:8. Ang pagkamatinumanon nga gikinahanglan sa Diyos gikan sa kagadanog iba sa tanaman sa idin, makita niya iyang nga nabilin nga katawhan nga nagbantay sa mga sugo sa Diyos ug sa tinuhuan ni Ginoong Hesus. Mga kapaglaom, atong hinumduman mga higala nga pagisgot ang kaluwasan, mga igsoon, importante gyud kaayo nga makabaton tag kaluwasan. Kaya nining ibabaw sa kalibutan karon puno sa kasalanan, walay siguro ang kaluwasan. Daghan tentasyon mga pagsulay sa kinabuhi. Grabe mga kaigsoonan, nanay mga panahon ba mga higala nga niabot ang dako kay nakong pagsulay. Mura kog matumba mga kaigsoonan sa pagtuo. No? Magwawali debiter pero dili nato atong himuong tungtunganan kining atong abilidad kay dili na siya mga kaigsoonan may mudasig nimo. Once moabot nimo ang kalisdanan, once moabot ka nimo ang mga pagsulay, mga tentasyon, diha-diha dili makapugong kapaglaom ang imong abilidad. Dili gid mapugngan mga kaigsoonan. Dili gid mapugngan. Ugma mga igsoon, atong tun-an nganong nga mianhi si Kristo sa kalibutan. Unya dunay mga unom kapangutana atong tubagon ugma mga igsoon. Aneta sa second portion sa ato nga tulumanon kapaglaom maminaw sa taog awit. Indot ning awit mga kaigsoonan. Awit. Sa may gusto ninyo gatong muuban? Muuban ka ba? Nindot sa ito mga igsuro? May kahulugan ba? Muuban ka ba? Atong tanawin din mga igsuon. Muuban ka ba? Atong patalinghugan mga igsoon, muuban ka ba? Yeah.
Igsoonan, mauban ka ba? Ako, uban ko mga igsoon. Kitang danan, mauban kita mga igalag. Kay probata ka to sa ngarian sa langit ba? Uban daw, bisan asa. No? Nagsaad ko ng atong Ginoo nga daily, magkagool ang inyong kasing-kasing, sumalig ka mo sa Diyos, sumalig usab ka mo kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang puluyanan. Mayingon ba unta ako mag-andam ako gluna aron sa pag-andam ninyo sa Diyos. Mag-andam na ko, mubalik ako pagkakuhaon ko kamo. Mga kaigsunan ng gusto sa atong Ginoo, mga igala nga, dili lanta magkaguol sa atong kinabuhi. Ilan ta mag-guol mga kaigsunan? Kay mag-guol daw, mangyapoy mo abot buga siguro. Kung maghikog, wasamot nang way mo abot nga pangapanalangin. Ngita ragyong tagpaagay mga igsoon. Ang Ginoo, muhatag nagpaagay, makalusot ragyong ta mga kaigsoonan. Makalusot ragyong ta sa nining kalisod sa panahon. O, lisod niya panahon mga kaigsoonan. Okay, nang atong pasalamatan kay gamay lamtag oras mga kaigsoonan, 10 minutos na likuwang. Atong pasalamatan ang atong sponsor, ang Betel Litsong Manok. 195 lang. O niya, kung Birnes, Friday, 200 mga kaigsoonan. Kay dili man na mo abot o gabi eh. Alas 5 raman mga igsoon. Muna nga, pero dili di tanto kay mahal 5 pesos raman po, di ba? Ang kining, ang labaw. O na mga igsoon niya sa kalami, sa kanindot, sa baho lang daan, o na, busog ka na. O gusto mga igsoon ng atong purple corn coffee. No? Purple corn coffee. Muna siya ay atong mga produkto dere sa pag-uting kay sa kamaturan. O gusto po mo cleansing, naapotay cleansing mga igsoon. Muhatag lang mo, mupiim lang mo kanunay sa ato, dere sa atong tulumanon. Pag-uting kay sa kamaturan. Nya, ako pong hangyoon tong uban, mga kaigsuunan, nga kung gusto mga mag-sponsor sa kanunay, mupiim lang mo mga igsuuno. Kita buhata sa Ginoo. O, nadawat na itong walang bayad, ato sang ihatag ng walang bayad. Muna, ang tanan niya,
pamaagi sa Ginoo, ang Ginoo na mutabang sa mga mensahero sama namo nga nagaminsay social media, mga kaigsuunan. Muna nga, dire sa atong social media, kanunay ta nga nag wali mga kaigsuunan. Katong gusto po og mo-order og purple corn coffee, ala sige. Order lang mo mga kaigsuunan, padala raman na sa LBC. No? Daghang naka-sponsor mga kaigsuunan. Sponsor. Sponsor ka pa, unya na pagkay madawat mga kaigsuunan. Okay, nang wala na tayo panahon mga kaigsuunan, alam pa salamatan ng Ginoo nga. Anunsyo di ay nga, karong Domingo na ay debate mga kaigsuunan, no? Nga launa. Ato na nga makabirage diri sa YouTube na to, channel, o sa Facebook mga kaigsuunan. Katunguban nga gusto po niya mo appeal sa 3 media debaters, mo PM lang mo kay i-add lang mo mga kaigsuunan. I-add ra mo. Okay? Paimang no sab sa tanan mga kaigsuunan kung dunay mga malitan doon na mo'y nalibgan, inyo lang i-message diri sa atong tulumanon mga kaigsuunan kay dunay mo hatag na itong mga bersikulo, dunay mo hatag na ito mga igsuon o kining pagpasambot ni Ana. Mag-ampo sa tamang kaigsuunan before ta magbulag-bulag. Balikan na ito ang atong tema, kitang tanan ng inahanglan dyan sa kaluwasan. Walay gipili mga igsuon. Mag-ampo ta. Dalay gon, may mayon na mga Diyos, salamat Ginoo si mong kayo. O Diyos, adunay mga problema, ang among mga kaigsuunan, among mga higala, tabangi sila, nga maka-survive o pinagi ka nimo ang imong panalangin magmanagaya sa matag usa ka namo. Pasailoa kami Ginoo sa among sala. Gilauma na muning madawat sa ngalan ng Jesus. Amen. Maigsoon, wala kita'y panahon. Salamat kay sa inyong pagpakiguban. Ako mag-aingon, wala kita'y mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. So, maayong gabi ka na itong tanan. Of her goodness, I still.